Mga kapuso, sa mga mag-asawang dugay na nangarap nga magkaanak, apan naglisod tungod sa kondisyon sa ilang reproductive system. Dunay usa ka pamaagi nga posibleng maunay tubag sa dugay na ninyong gipangandoy nga mabuo ang inyong pamilya. Kung unsa kini atong sayron pinaagi sa fertility specialist nga si Dr. Maria Lourdes Cabling. Dr. Lourdes, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Maayong buntag, maayo raman. So, sa tanang viewers sa At Home with GMA Regional TV, maayong buntag sa tanan. Nice to hear that, Doc. Ug thank you kaayo sa pag-accept sa among invitation. Doc, unang-una, unsa ba ang buot pasabot ni ining in vitro fertilization o kining IVF? Okay, so sa layman no na panultion kaning in vitro fertilization, meaning fertilization sa itlog sa babae o sa sperm sa lalaki dito sa laboratory. Okay, so katong na fertilize na egg karon ibutang nasulod sa matres. So ang in vitro is a way na pwede maghihapon na magka-baby ang managtiayon pinaagi sa inani na teknolohiya. Doc, unsa ba klaseng pre-existing medical conditions nga anaa sa mag-asawang dugay na nagminyo apan naglisod nga makabuo og bata nga pwede ipailawom sa IVF treatment? Okay, ang common gyud na mo-avail ani na procedure ani ginatawag na in vitro fertilization is sa atoa karon ha is ang edad sa babae medyo na gyud hataas na. So advancing age. Mayroon tag-advancing age, this refers to ages 35 and above. Aside ina-inana na advancing age, na ginatawag na severe case of endometriosis, kaning mga babae na kanang kung magregla sila sakit gyud kaayo. Mao nang kadalasan ani ng mga babae kung magpa-ultrasound na sila ma-diagnose na ang ilaha dayong ovaryo, kanang ovaryo sa babae diha nagagkan ang itlog. So naay mga cyst. Unya ang ikatulo na common kaning tubo sa babae, kaning ginatawag na fallopian tube hubag or nadaot. Common din sila kung adunay history sa sexually transmitted infection. So kung nadaot na ang tubo, dili na masudlan sa sperm. Unya, dili na makasulod ang sperm, dili ma-fertilize ang itlog, so dili mabuntis. Unya, ang ikaupat na common ni siya ha, na dili gyud kadalasan mo admit, sorry to say ha, dili mo admit ba kay kanang image lagi nato na dili ang babae raman adunay problema sa dili magkaanak. But I hope this is my chance to really encourage the viewers na kanang 50-50 ta karon ang babae ug lalaki pareho ra og tsansa kay daghan sa atong mga partner na kalalakihan karon ang sperm pod nila affected or makaingon ta challenge good kaayo. Unta, Doc, mas taas-taas pa tong oras aron ma-expound pa nimo kining mga pre-existing medical conditions sa mga magpares. But speaking of IVF, Doc, unsa ba ang procedure nga pag-aagian sa mag-asawa labi na sa misis ug unsa sab kadugay ang proseso niini? Okay. So dali lang gyud ang IVF, no? Kung moingon ta og kanang kuan ni siya kanang high-tech, dili siya high-tech. Unsa ang proseso? Una, magsugod ka sa first day sa regla. Pag unang adlaw sa regla, call clinic, Doc, magsugod na kog IVF. So, pag ikaduhang adlaw, first nagabuhaton ultrasound. Kung pagtan-aw sa ovaryo, walay dagkong itlog, then kuhaan na siya dugo para sa hormone test, kuhaan na siya baseline. And then magsugod na og injection. For some na itay ginatawag na minimally stimulated. Put pasabot kaning mga tambal na idapat sa babae para ni mangitlog. Kay ideally, isa ka itlog matag kabulan, no, isa kabulan sa iyahang cycle sa iyang pagregla. But because this procedure is very expensive, we wanted to increase the chance. So by having more than eggs recruited, then we can have more eggs. So how we do this? We give daily injection, usually 9 daily injections starting on the second day. So karaadlaw na siya mag-inject. So after that injection, usually 9 days of injection, dagko ng itlog. Pag dagko sa itlog, murag itlog sa manok, mahibaw-an na muna kaya mo nang i-ultrasound. Pag dagko na ang itlog, more or less 2 cm size,
higupo na namo. Mo na ni moingon na we have to do egg harvest. Egg harvest, very simple. Patulugon lang ang pasyente, sulod siya sa mini OR room, and then through an ultrasound, higupo namo to. Of course, there is needle to poke the ovary and suction the egg. And then after that, that egg will be taken care of in the lab by an embryologist, meaning kanang specialista gyud sa itlog ug sa sperm. And then that will be under observation with a minimum of 3 days. Kadtong nagpakita og gwapong development, mao na to'y ibalik sulod sa matres through a special catheter. Ultrasound guided gihapon. Then after that, they can go home. And wait for 2 weeks. 2 weeks time, do pregnancy test. Humana. And the rest of that is an option na kadtong pasyente like taga Cotabato, you go to the Cotabato and have an obstetrician take care of you. So the rest of the pregnancy will just be the same like the rest of the pregnancy. So meaning, Doc, once masulod na sa ovaryo ang katong fertilized egg, considered na nga pregnant ang usa ka babae. Literally, pregnant na yun na siya. Okay? Pregnant na yun na siya. So, ang sa ato lang, ana, kay makita naman nato, mura siyang seedling ba? No? Nakita na nimo na nigimaw sa iyaha. And then, pagbutang nimo sulod sa matres, buntis na yun siya. It is now for that matres, sa bahay bata, kung fit ba silang duha. Will the matres accept it, recognize it, and allow it to grow into a full-grown baby? Ana yun siya. Sa IVF, Doc, kung nangarap ang mag-asawa nga magka-twins or triplets, how likely ba, Doc, na mahitabo kini pinaagi sa IVF treatment? Okay, kanilang ang hunahunahon ninyo. Kung daghang kagibutang, daghang yung tsansan na mutubo sila tanan. So how many numbers you place, then that will be equal the number that will eventually grow. That is why we really encourage only one, because the uterus is really designed to accommodate only one. The more you put inside, the higher the risk of twinning. Or worse, if kanang twin mahimong triplets, ang tulo mahimong upat, because you cannot control it. That's why we don't want to have that complication and the risk that goes with it. 100% ba, Doc, nga kung dunay mag-asawa nga dugay makabuo og baby ug moagi sa IVF, mahimong successful nga magkaanak na sila? No. That is why very important ang counseling. Okay? Kasi mayon sila ma-IVF, mahal. Yes, mahal siya. But there's no 100% assurance. Mayon ka, the highest that we can give, kung bata ang imuhang ang asawa nimo bata, then dako chance gyud na you will have around 50 to 60% pregnant. But if we are dealing ang edad sa babae 40, we can never promise more than 20%. That is why an average of 30% chance is globally accepted. Okay, dili gud maingon tag 100%, no? So ang pinakadakong factor na mo predict sa pregnancy is edad sa babae. Alright, daghanting salamat Dr. Maria Lourdes Cabling sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Syempre, sa mga mahinungdanong impormasyon ang imong gihatag sa itong mga kapusong Mindanawan. Amping pirmi, Doc. Okay, salamat og amping pud mo tanan. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.